mga kawarrior, mao ni siya ang bato sa amo ang bakiki mga kawarrior no. Naikalko siya green mga kawarrior. So daghan nagasin sa kuha mga kawarrior bato ba di man kay ko suwito gara ng mga lahir man gud sa personal tan-awon mga kawarrior no. Ang bulawan ng patsing, so inaani inyong buhaton mga kawarrior no. Atong nangutana sa tuwa imuha nyuwa ng dukdukon og pino mga kawarrior. Dukon yung pino ug maso mga kawarrior. Then atuwa ng sampulan ro mga kawarrior. So pinuhon gud nimo maayo pag dukdok mga kawarrior. Ug muko nimo maayo. So dili na ko magtagalog mga kawarrior kay maglisod jud ko sa kahirapan ng mga kawarrior. Mahirapan ko sa kalisod magsigig Tagalog mga kawarrior. Nanion ninyong buhaton mga kawarrior ng inyong dukdukon ug pino kayo mga kawarrior no. Kung uban pod na nangayo pod tapos to isa po nga nag-comment sa kuha kawarrior nga unsaon daw pag pangawat sa kuan bulawan pangit mo po na paminaw ng kawat mga kawarrior. Ang utana diha unsaon pag makasibat ta sa isa na to ang portal mga kawarrior kay stricto kayo. So inanion gyapon na sa sulod mga kawarrior dugmuko na magpino ng mga kawarrior susunod mag-content ko ana mga kawarrior kanang nakoy lugar mga kawarrior. Nanion ni mga kawarrior no pinuhon ni magmaayo muko ni mga kawarrior. Dugmok na sa mga kawarrior. So mao na ni ang ato ang sampulan mga kawarrior. Pakita na ko sa inyo mga kawarrior kung bulawan mga kawarrior. Lisod kay mag-content mga kawarrior nga wala kay video man no. So sariling tiyaga lang ako ni mga kawarrior. So mao ni ato ang sampulan ro mga kawarrior. So mao ni ang butas mga kawarrior no. Mao ni itong buhatog sampulanan ato ang guntingon diha pa square no. So ako na ning katingon mga kawarrior. Sunduga lang yung mga kawarrior pero lisod gyud mag-practice o panampol mga kawarrior. Pero katong nagasin sa kuha nga nay mga bina ang ilahang area. So inania daw ninyo mga kawarrior, testingin nyo sample mga kawarrior. Kay dili ko kalusob anang inyong mga area mga kawarrior tungod kay nanabaho pug ko rin mga kawarrior. O mao ni siya ang inyong buhaton mga kawarrior, putlan na ako sa kadali mga tumoy mga kawarrior para dili kayo hait. So lisod pa ko aning content ako mga kawarrior kay kuan. So mao na ni atong sampulan mga kawarrior. Naglisod ta ani mga kawarrior kay kuan wa tay kameraman. So sariling tiyaga lang ako ni mga kawarrior nga maglisod pa jud ko panampol mga kawarrior tungod kay akong kumagko lisod man dai maglihok-lihok mga kawarrior kung di magamit imong kumagko. So inaani yung buhaton mga kawarrior inyuhan ang tanggalon ng mga dagko ang bato mga kawarrior na kailangan tong pino mahabilin. O mao ni akong kamot mga kawarrior na ipitan ni dati. So lisod gyud ning akong pagkuntinan nako mga kawarrior pero kay daghan man sa ako nagasin o sa ako ang messenger. So ako lang sa tamong sampulan mga kawarrior no. So inanion yung mga kawarrior o lisod gyud magbuhat og video mga kawarrior nga wala tay cameraman. So kailangan tanggalon gyud na nimong dagko mga kawarrior kay pagpasaka nimo musaka mo na siya apil. Din imong patapukon ri sa ibabaw ang margaha mga kawarrior unya imong ikabya didto ang dagko sa ubos. Din imuha ng pasakaon. Tarungon sa nako kamera mga kawarrior kay murag lisod jud apiki jud kayo. Lisod ko aning kuntinta mga kawarrior wa pagud tay stand sa cellphone. So panikamutan ako ni nga makita ninyo mga kawarrior no. Ulat tala mga kawarrior. So lisod gyud ni siya. So mao na siya ang porma mga kawarrior no. So butangan nimong tubig di mo pasakaon. Ipakita na ko na sa inyo aron pag masaka ng mga kawarrior no. So familiarize ninyo mga kawarrior kanang nisaka sa ibabaw mao na siyang bulawan mga kawarrior na say sulfur na puti. Di lang nato kay makuan mga kawarrior kaya tuwang sa pulanan nahugaw pa siya no.
So sunod masing ma-perfect na to. Kato nangutan na sa unsaon datong mailhan sa lapok daw nabay bulawan. So inyo ang inanion mga kawarrior, nakuhaan yung gamay. Then atuag hapon yung sampulan mga kawarrior. Oh, tara, ito sampulan mga kawarrior. Butang sa nato ning kamera mga kawarrior. So inanion yung mga kawarrior gyapon to katong nagkuan sa kuha nangutana kay nakakuha kalot lagi daw sila og laut. O testingin yung sample mga kawarrior kay kasagaran sa unang panahon mga kawarrior wa pay uso ang planta. Ginabanlas ra ang laut mga kawarrior. Pag human nila og loading laut mapuno ng dampakan sa laut mga kawarrior, ilahar nang gibanlas matud pa sa mga amo ang mga lolo ug among amahan kay sila man gito ang dating mga karaan ng namulawanay mga kawarrior. So diri pug ko nagbata sa una mga kawarrior. Nakakuan lang ko langyaw lang kong laing lugar mga warrior tungod sa kuan ning ngita taog trabaho sa syudad, experience ko tag syudad mga kawarrior. So anion yung gihapon na pagkarada mga kawarrior no. So ang bagang mo mahabilin mga kawarrior, bagang amang tawagan ng mga kawarrior tong pino bitaw mabilin sa laut. So ulat ta mga kawarrior to ni pasakaon pakita na ko sa inyo aron na tarongon sa nako mga kawarrior kay di kayo maklaro. So tanggalon sa nako ning mga dagko mga bato. Kailangan nimo na tanggalon ng dagko mga bato mga kawarrior before nimo pasakaon kay mas una pa na siya mansaka sa bulawan ng mga bato nga dagko mga kawarrior. Mo ni siya ang style na mo mga kawarrior para mailhan na mo nga naibay bulawan o wala ang pan. So sa unang panahon mga kawarrior ang gamit nila pala pero dinaghan to ilang sampol mga kawarrior. So ato sa plastaran na itong taraw mga kawarrior para makita yun ninyo. Lisod yun yung watay istan sa kamera mga kawarrior pero unta makaluyan day tani pohon mga kawarrior makapalit tani padayon na to ning content. So ako raman tani siyang buat-buat og video ganahan man pun mo tan-aw. Oni siya mga kawarrior no pero puti siya mga mercury na siya, mercurize man ang isaka mga kawarrior. So inana inyong buhaton pohon.